So musugbatag po. Tapos magmanok ta. Sabon adobohon. Kitsa may hangal-hangal nga ma-proud siya nga na iyang kabit. Gay na Mao kabalaod. gani, Burns, mao gani, mao ka nang bikil sa bara, mao gani. Bobs, kabalo ka sa idugang nato sa kwan. Ani lato strand, pang closing nato. Kung kita maka-change unsa kay kuno kay kung ako lang ang akong gusto idugang nga balaod kanang dili pwede diretso orada magpakasal. Dapat na balaod bray nga nay burag grace period ba. Kajud lang, good morning! Ha! My neighbor! Very early. The famous Chef Eddie Chauco. Ha! Nalimang ka. Ako ang nagluto og scrambled egg para sa Chef Eddie Chauco. Tapos iya, para respeto lang, iya lang giswag-iswag ang itlog. Simuto na niya ba? Respetar lang siya ba? Silingan min, nasa atbang iyang balay. So, bilib ko niya kay siya isa. Later mato ko dito kay tabang-tabang tabagay ay pag mauman na iyang oven diha, pag maluto na iyang mga cake diha, at least ang mga reject libre na sa kuha. At tangi ang among product nga buhaton na ni Maygala early in the morning. Labalakag ko na gabi isa tanong ko sa imo gabi iba. Kuno isa mulo. So, nisip kadaghan og yato. In fairness, Maygala kay nakabali na gid siya diri. Nangatol na og anak kalami pod kay pareha mi ani kay hiling ni siyang tanom-tanon niya bisitahan na to yung balayon niya sa iyang mga tanom. Kaya ang ako pod sa likod mag-garden lang sa media Maygala. Ana man na dili ta magpapilya ning COVID. So natay pambuhaton nani. Di mag-garden ta. Di ba? Mananom ta. Gwapo kay yung balayon kay likod kay mas hawan sa dito. Ako adri wala man mga semento ni nasa likod. So manguha ko yuta ni. Okay? So but for the meantime Happy Mother's Day, Mommy. Happy Mama. Happy Mama's Day. Meron kuya to. Happy Mother's Day. Happy birthday. Doon sa camera. Hello. You can. Kuya, tuloy please. Okay, nag-change of curtains ako. Itong asawa na mabuhat may gala, mag-change sa pag curtains. Nang laba. Bailo na gina. My mama is here. Ay ma, happy Mother's Day. Okay, mag-celebrate. Tungod na naman mag-ihaw tag baboy ma. Sa ako mama, nagdala siyempre na ibisayang manok. Adobohon natin eh. Kay magsugba tapat, magsisit na kaya na kay maskara. Akong airpods din natin. Sunday.
So, di sila pwede mani kung walay bisayang manok. Get pass na, get pass. Get pass. Okay, so maghaling mi karon. Magaling ka. Hey, Billy out. Di ko atong pan. Up. Natay mga kuan dire. Mga coaching tips sa pagsugba na way gas. Haling. So, use this. Ah? English kay mong anak nag-ENC na naman eh. Ako may nagkabalaka namin. Kita rin mo sa internet. Oo mo nagparamdam nga. Nagkatang na yun. Angin ka dia. Dire. Yes na, init. Wait forward ni sakyanan mo sa mga sumo. Bayad mo pa na kamera. It's so fiery. There. Oh. Na. Get the knife. Be, unsa ka dagara be? Tanawa ko, patanawa ko be. Wala ka. Dora ni ka kuan pa. Be, patanawa ko be. So magmusog batag po. Tapos magmanok pa. Sabon adobohon. Sabon. Pinasabaw. Tapos sisig. Maskara. So ang maskara ato sa nang bukalan para buhumok. Kaya medyo bagag mauna siyag naong. Muna ka lang. Right. So paguman o pabukal sa maskara, sugbaon. O, medyo pag masugba na, nipison dayon, medyo effort lang ning sisig may gala. Pero ang nakalami sa siki, luton gyud na. Ang nalami lang sa sisig ani maskara ka mas barato man ni ang maskara. So paguman sisigan. Silang bro na ko isaba kay nga bisita lagi karon. Kisa man ni siya ha? Oy, akong silingan. The famous Chef Ed. So mo na gyud lugar ni bali na ka. So actually nami bag-ong negosyo karon, timing kayo kay nag-shutdown mi. Siya ang mag-produce, ako ang mag-market. Correct. Ako mamaligya, ako ang ana, ha? Ikaw. Ha? So comment below ang tinol kang kagayanon kung kaila kanin niya. Nag-comment di ako sa imong iro ha. May chef diri sa balay. Nangutan ako, saan dito ni pagkaon? Ano siya diferensya? Ano siya kaunon doon ni diretso ha? Diretso, pwede lang. Wala kamatis. Mo ang tawag ani sweet bell pepper. Dili siya halang. Dili ni siya halang. So technically, di sila parang lasa sa atsal nga to, nga kanang gamay. Dili. Balik ko ni singi ha. Wala mo na. Ignorante ba gigigay na to ano? Wala na yung sausawan or something. Wala na. Wala na matanaw daw. Sure? Dili oh. Ikaw na kaon di? Lima. Ikaw sa una kaon. Kamo ka sa Pinoy. Tampis ka. Bakit daw stick bell pepper? Dami na. Tama no? Very high in vitamin C. Kasi ang pag-iba, Than oranges. So diretso rin niya nga. Yes, pwede na. Pero pwede po nilutuon ang gusto ka. Pero ako pasabot, bisag di mo lutuon. Pwede na. Kaya kung Amerika ba, mag-iyon na sila nga kanang pika-pika. Pika-pika. Kani, isa na siya, na celery, na ay... Okay.
So nagutad na ang akong maskara. Di na kay dagko gamay. Sakto lang. Pero naman ko laman loob sa manok. Unahon sa nako ni. Pwede na ko ni isa. Perfect. Kila? 75,000. Kunya ang iyahang 6 pugas. liters. Hindi o something. Siyempre, double ito na lang ito. Koreano lang ta magyaka. Magyaka na lang ni. Sa advance. Kaya kami, kita makamula nito sa karaan ko yung carving bitaw. Ang siya na nila pang-harving na. Kaya na mga plastic, pula. Hindi na plastic. Yan, murag. Mentan. Wala na tumuli. Mga anak dito. Yes, kuya. Dito, sweet. Ayun mo. Nalima ko, inana ko yung hospital at Bahaw ng lupa. Tama bahaw yun. Bahaw. Hindi na corner, na ko yung doktor niya nga. Palitun ko ng corner ba? Iya ko nung istorya niya, makakain ko na kumakas. Ang istorya niya, napasalitan. Wonder lang, taas sumod sa rice cooker o ano na pangtang. Okay lang. So, pagkawaman anak, kaso-aso pa, mama. Mama, hindi ko naman ito bang bahaw. Kung hindi, ito ito. Sorry lang, pero masunog ito. Kapoy na magluto ta natay chef nga guest. Ay, ma-pressure ta. Mabot og 2 ka oras sa tinimplahay pa lang. Gutom na! Oh, sorry. Wala mo lang siya panyapon. Okay, pamahaw ba yan? Kuhay pa ma. You know. Ipagawas ang bulan. What if na ang GPS na ba karon na pwede na ra ba na siya kuan unsa ba naa ba na siya ay Pwede ba? Pwede Cellphone. ba mag siya? Oh, sige, cellphone. GPS sa imong bana, say for GPS. example na ang GPS mahibaw-an nimo find my husband. Oh, makita man na dayan naman ay mga app Tato ato sa usa ka balay ana, o to sa motel ana. Mm. Oh, pag ana uy, motel man nga area dugay man kayo 4 hours. Nag-standby ana. Dili na 4 hours, 2 hours naman to pero giabot og 4 hours. Dili grabe man. yun. Syaro di May mga laing nga paknit. device, dili man bud pasabot nga skandalous gyud ba nga dayag gyud sa tanan mo na problema mo na nakapait kay ang requirement gyud sa balaod Master Pupi gidayag gyud na ako ba nga ay ako yung gipakita sa tibuok kalibutan Kitsa may hangal-hangal nga ma-proud siya nga na iyang kabit. Gay na mao balaod. gani Burns mao ka nang bikil sa Ito. balaod mao gani mo na nga Siguro- lisod ni Pro kay wala may hangal-hangal nga lalaki nga iyang isulti nga ipadayag na go ay ako din kabit Pero Nay mga asawa na instead na masuko sila mga bana kay nangabit, dito sa kabit masuko. Wala na suko na sa bana. Wala na pero kung imong naon, ma'am. Kanang kabita, ma'am, di na sa mupatol kung wala gina mag-una-una po imong bana. Pero na may uban Sa mga bana asawa nga ginabitaan, ani? dito sa kuan. Naaba na instances o nabay pwede kaso ana nga ang kabit mo imong kasuhan. kasuhan? Oh, ang kabit, Di- ang kapit mo imong gusto mapriso, na may uban nga ang asawa. dili pwede Burns nga Walay ang kabit kaso lang. ana, way bangag ana. Dili mo pwede masipret. Kung magkikaso ka, duha gid sila, ma-appeal gid imong bana. Ayaw. Bobs, kabalo ka unsa idugang nato sa kwan. Ani lato strand pang closing nato. Kung kita makachis unsa kay kwan okay, kung ako lang ang akong gusto idugang nga balaod kanang dili pwede diretso orada magpakasal. Dapat na balaod bray nga nay burag grace period ba. Correct, sakto ka Nga Burns. kanang Oo. kana diha kay For example. muna ako di kay ko ganap og divorce kay kung nagsadsad manggaling ka sa Ginoo nga tildet do sa ngalan nga Ginoo na nga muna atong pinakahayes nga tapos ang ending day nakasimot lang ka sa iyang tiil nga baho nagbulag na dayon ka din ka ganahan Turn off na rin ka. asa
asa man nangingon nimo nga till death do us part, di ba? Tiil pa lang gani na. Niyong kag till death do us part, tabaho pa lang, wa pa kay ka namatay, wa pa kay ka nakuya. Dili, Tiil det mo TL tiil det. Ah, till death do us Tiil part. det do aspart maguto. Muna ang gusto bay. Murag nay, TL murag patay ba? TL nga murag patay. nay period bay nga kanang dapat moagi sa gyud sila ana tanan-tanan ba? Correct. Para they will know each other. Kasi para mo sa kuha, bra. Tapos, nagoy toro investigation ba? Dili lang bitaw ka nang i-announce lang bitaw nga sa simbahan nga si Jane Rosiel Abaday Magbuot, magpakasal kang Romel Alaba. Ana raman karon Ay, ato. kisa na si Romel Alabad eh. Mo na si Romel Alaba, si Master Pobe. Mo din Ang na. problema man ko nato usahay ingana ra Ito kato lang nga dapat na putay balaod na kanang imbestigahan gyud kung tinuod ba gyud nga magpakasal sila tungod kay gugmaan na sila sa usat usa. Kaya na mag-iuban nga hala, ang mamagpapara man rin nagbuot or naburusan ra di ay kay ang dungog dili gusto may ana ba? Because I know pagsugod pa lang kung medyo alanganin na tapos kipamugos mo pakasal, mo na may nang ending na dayon. Di na din ang mga adultery, concubinage, kung mo worst pag yun, mo pag yun murder, kay gipatay na ang asawa, mag-connect na ang crime. Dapat pagsugod pa lang, nagisaktong kuan nga, imbestigahan nga, nagminahalay bagid ni sila, nagpakasal bagid ni. Oh, kay, like for example, kita mo mga lalaki, kung in love kita sa babae, sama ni mo dia, attorney. Kung in love kita, bisa pag magmalditan na itong mga partner, pero kung ka in love ka sa iya ha, willing ta mo sabot. Hahamakin Oo. Masaputon mo kita nga, hey, samok ba? Samok pero wala na, kamulo naghugas. Ana na ba? Di magmut ka, pero padayon. Padayon ka. Dili pretong sa sugod pa lang, medyo apikin na kinapugos sa mugminyo, nabikil na nimo pagluto, nalata lang, wala na. Wala, kay kwinta nga asawa, lata ka magluto.